May buntag mga brad no. So karon mga brad nata karon diri sa Tambubong, Luyan. So ako ipakita sa inyo karon mga boss, mga brad. So ang tanom na durian ug ang view mga brad. Perti kanindot sa view mga brad, tanawa mga brad. So naata diri karon sa Luyan sa pinakababaw. So makita nimo tanan ang bukid sa atbang, sa makita nimo ang tamugan. Perti kanindot. Tanawon nimo ang mga clouds oh, naapaw. Wa pa kababa. So perting ninduta no. Gwapo jud kayo ang kinahiyahan jud. So naapoy tanom sa ubos mga durian. Oh. Halos tanan na durian. Padulong na dito durian na. Kato dito durian ja po na. So gipalit guro ni tag-iya para tamnan lang jud durian. Kay nindot kay ang durian karon sa market. Export na. Ginakuha na sa China. So nindot kayo yang